Matay buyaks. Agabi buyaks. Piste. Nagsimba-tagsimbang gabi, dagana kay dalaga ato buyaks. Maglisod na kay tag lihok buyaks. Agi sa kadagan kay dalaga. Gabi. Oh, Gabi ito. Gabi ta to ni Simba. oh, simbang gabi. Oh. Dagana kay dalaga to no, mga gwapa kayo. Yaw. Daghan lagi nya. Napugay na kuana na dito. Daghan. Ana buyaks. Na ato buyaks. Aha. Ah, igo ra pugoto na ibog buyaks. Ikaw to buyaks, wa ka to nakapili ato. Aray ko. Sabi nimo, pag ako musimba ko, di mo magtanaw ng mga dalaga gud. Ah, oo Pag no. musimba gani ka, imong kuan sentro jud sa Ginoo sa puga dalaga ra pud na imong kuan. Ah, oo no. Sus. Mga gwapa ra ba kito dito buyaks, mga puti kayo no? Kay. Sunod musimba ka ingon ana gihapon ka. Niya nakasapatos man kay tato. Nakasapatos. Simbang gabi dapat isputing jud ta ana na unsa. Nagsuot po tatong ko ano, pang sinina sa mga pare, mara po tag pare di ato. Daga suot day. Ba Oh. ikaw, bog suot. Wala man ko gasuot god. Aw, ako raman to no. Unsa day? Usa man kamera man kaglutang kay ron. Ito pa ko nakasimbang-simbang gabi buyaks daghan kay dalaga. Natural jud na basta mga dalaga, kusog kay na sila Ano man lagi Domingo? Wala gamay ra magig dalaga. Pag simbang gabi daghan na kayo. Ay kabalo na ko buyaks, murag na sila giapas ba? Abi nimo, pag Oh. simbang gabi, unang daghang kayong dalaga. Oh. Alangan kay kanang dalaga, mangita po ng mga gwapo Ah, oh, sakto lagi to buyaks sa katong kita lagi. Sakto lagi to. Itong kan mga puti kig pa ba? Wala di ka kapili ato buyaks. Ah, baging na nabiya ka na ako nga Kay nangita man to sila mga laki pod. laking Mga ulitaw ba? gwapo. Oh, mga dalaga. Gwapo day ka. Mga gwapo. Oh, di man tayo maot kayo. Mga gwapo ang punta. Ah, gwapo day ta. Ah, Abantog ra. mo gani. Then na asa may napilian ni madto gabi eh. Akatong mga kan buyaks tong bay. Oh, Mga baye, oh. daghan na pug kay ana. Isa ra man kabuk. Ana ka mga baye. Isa ra man kabuk. Isa ra kabuk. Ah, marato. Unsay ngalan niya? Ha? Unsay ngalan niya to? Wa man nako to gilayla buyaks. Wala na ko gilayla kay mo. Wala man kay ko kay simbahan, simbang gabi man naman sa simbahan. Dapat imo tong giila-ila. Ni simbahan man. Okasyon na kay to nimo. Simbahan man. Simbahan gani. Ah, simbahan. Okasyon na kay nimo to. Unyang gabi mo simba na pug ka. Ah, simbahan na po ko buyaks, simbang gabi. Ba Unya. simba ka kaligo pud daan unsa pa sapatos ka din nakasuot pa kag miragaw din wa ka naligo. Naligo ko buyaks. Naligo. Oh. Kanos a? Isa ra po to kabalde buyaks. Stilan ka. Isa kabalde nga gamay. Asa kadak ang balde? Balde gud ka nang kon ba? Basta gamay ra kayo. Sige dakon Karang kay sa gamay. masudlan rag mga 2 ka galon. Wa. Kay gihugas ra to nimo simong itlog.